Maayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Bisan pa man sa mga legal issues nga iyang giatubang, magpadayon gihapon ang kandidatura ni Senator Grace Poe alang sa pagka-presidente sa 2016 elections. Matod ni Poe, dili niya i-withdraw ang iyang kandidatura bisan pa man daghan og mo question sa iyang citizenship. Kagahapon, midesisyon usab ang Senate Electoral Tribunal kon SET sa motion for reconsideration nga gipasaka ni Rizalito David nga ipa-disqualify si Poe sa iyang pagkadaog sa 2013 senatorial elections. Gipanghingusgan sa SET sa boto nga 5-4 nga si Poe usa ka natural born citizen ug pwede pa siyang modagan og usab sa eleksyon sa sunod tuig. Gawas niini nag-atubang pa si Poe og upat ka disqualification cases sa COMELEC ug iyang gipasanginlan ang iyang kontra nga sila si Mar Rojas ug Jedjo Marbinay nga mao'y nagpaluyo sa disqualification case. Apan gidinay kini sa kampo nila ni Rojas ug Binay. Gibasol karon sa mga motorista ang mayor sa lungsod sa Minglanilla sa grabing kahuot sa trapiko nga nasanati sa maong lungsod. Adunay parte karon sa highway sa Minglanilla ang under construction nga mao'y nakahuot sa dagan sa trapiko sa maong lungsod. Usa ka grupo ang nagpabutang og tarpaulin nga adunay nakasuwat nga "You are now leaving the traffic capital of the South". Daling gitangtang ang maong tarpaulin apan usa ka netizen ang nakakuha og picture sa maong tarpaulin ug iya kining gi-post sa Facebook ug gibutang og caption nga #PrayForMinglanilla. Si Minglanilla Mayor Elanito Peña nagtuo nga ang iya mga kaatbang sa politika nga nagpaluyo sa pagpabutang sa maong tarpaulin. Ang mayor mao'y nagsugo nga ipatangtang ang maong tarpaulin. Si Peña mibuti nga posibleng mahumana ang pag-ayo sa dance sa dili pa mahuman ang gikatakdang deadline nga December 15. Presidente Benigno Aquino III gikatakdang makigtagbo ni Pope Francis karong adlawa, Disyembre 4 sa Vatican sa Italy. Human sa iyang duha ka adlaw nga pagbisita sa Rome, mo diretso si Aquino sa Vatican alang sa private audience ni Pope Francis. Lakip sa istoryahan ni Aquino ug ni Pope Francis, mao ang bilateral relations sa Vatican ug sa Pilipinas ug mga updates sa rehabilitation efforts sa mga lugar nga naigo ni Bagyong Yolanda. Ang maong meeting gitanaw usab nga higayon alang kang Aquino nga makapadayag og pagpasalamat sa mga Pilipino kang Pope Francis sa iyang pagbisita dinhi sa Pilipinas ug sa tabang niini alang sa mga biktima ni Yolanda. Mao na ni ang ikaduhang pagkita o panagkita sa duha human sa pagduaw sa Santo Papa sa nasod ni atong Enero ning tuiga. Kadaghanan sa mga Davaoenyo may pabor sa kalihukan sa vigilanteng grupo nga Davao Death Squad kon DDS. Base kini sa survey nga gipahigayon sa Ateneo de Davao University sa Dakbayan sa Davao. Matod sa survey nga lakip sa mga gikabalakan sa mga taga Davao mao ang pagtumaw sa DDS apan 54.9% kanila ang nagkanayon nga pabor sila sa DDS samtang 15.1% ang miingon nga dili maayo ang DDS. Samtang 6.7% ang miingon nga angayang mahunong na ang Davao Death Squad ug 6% ang miingon nga kontra kini sa human rights ug 3.4% ang miingon nga dili tinuod ang DDS ug chismis lang kini. Ang maong survey gipahigayon ni atong Oktubre 19 hangtod 24 pinaagi sa face-to-face interview sa 600 ka mga respondents. O ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. The long wait is over. Gipakita na gyud nila ni Marian Rivera ug Dingdong Dantes ang mga hulagway ni Baby Maria Letizia. Kahinumdumang ni atong Nobyembre 23, si Marian nanganak ni Baby Letizia apan
usa lang ka hulagway ang gipaambit ni Dingdong ngadto sa iyang Instagram account. Apan kagahapon si Marian ug Dingdong nag-post na gyud sa mga hulagway ni Baby Letizia sa ilang mga Instagram accounts. Si Dingdong sa iyang post niyon nga, I may have 1,000 photos of you already, but this one taken 8 days ago is definitely in my top 10. Samtang si Marian nag-post usab sa iyang Instagram account diin iyang gibutyag nga alang kaniya, kompleto na siya isip usa ka inahan ug kompleto na sila isip usa ka pamilya. Kagabi ilang daling mi-trending ang hashtag Maria Letizia diin pipila ka mga netizens ang mi-welcome ni Baby Zia. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.Sun.Star.ph o i-follow po sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Alang sa Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Og mga higala, 21 ka adlaw na lang ug Pasko na. Dini natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!